Kalabanan sa mga Kristohanon karon, wala na takabantay nga nalimbungan na day kita sa tinguha sa atong kasing-kasing. So niini nga video o niini nga sambingay, disclaimer ta niini nga sambingay. So atong isgutan ang sambingay may tungod sa Kristohanon nga nalimbungan sa iyang kasing-kasing. Okay, para mas masabtan nato ani ang istorya sa mga sambingay. Adunay amahan o anak nga kabus kayo sila, ug tungod sa ilang kakabos buot na laman sila nga mangawat ug dili ilaha. So nahitabo katong ating anagon atong panahona, ug niingon ang amahan nga dong suroy tarong gabi pagdala og sako kay manguha kitag anagon sa unahan nga dunay nagtanom og anagon. Anagon naman, so manguha ta karon kay wa man tay ikapanihapon. So tuod man pagkagabi miadto sila sa maong uma nga dili ilaha o nanguha sila og anagon. Apan sa wala pa sila nanapli o nanguha sa maong mga anagon, giingnan sa amahan ang iyang anak. Dong, ikaw ang lookout, ikaw ang magtan-aw sa palibot. Tan-awa kung wa bay tawo nga nagatan-aw, kay ako ang manapli, ako ang manguha sa mga puso sa anagon. Pag tan-aw sa anak sa palibot, wala gyud siya mga nakita nga mga tawo sa iyang pagtan-aw-tan-aw. Apan ni question siya sa iyang amahan. Ingon sa pa, wala man tuoy nakakita ninis palibot, wala man tuoy tawo nakakita. Pero pa, sigurado ba ka ta nga wala ta makita sa ibabaw, walay gatan-aw nato sa ibabaw. So diha nakarealize ang amahan nga ang iyang anak aduna di ay pagtahod o pagtamod sa Ginoo. Okay? So ato dinhi kita makutob sa atong sambingay o ato kining kuwaag mga leson o mga pagtulon. Ang say mapupo nato nga pagtulunan. Katong amahan aduna siya tinguha nga makabaton sa dili iyaha. Okay? So, kung imong tan-amon, nalimbungan sa iyang kasing-kasing, iyang tinguha, nga makabaton siya, pinaagi sa pagpangawat. Dunay daghang mga tawo nga nagtuo sila, nga insakto paghapon ang ilang pagpangawat. Apan ang tinuod, usa kini kadakong limbong sa tinguha sa ilang kasing-kasing. No? Wala na nila nakita kung unsa ang kahulugan, unsa ang resulta sa maong pagbuhat, tungod kay ang limbong sa tinguha sa sulod sa kasing-kasing mao'y nitabon sa paghimo o mao'y mutabon sa pagkaalimatngon nga sayop kining buhata. Kay tungod sa maong limbong sa tinguha sa atong kasing-kasing, dili na nato mailhan o dili na nato makita kung sakto pa ba ni atong gibuhat or sayop ba ning ato ang gibuhat. Okay? Matud pa sa Jeremiah 17 verse 9 nga walay sama kadautan ang atong kasing-kasing. Okay? Grabe jud ini ka limbungan. Our heart is deceitful, no? Tungod sa mga tinguha nato, adunay posibilidad nga nagtuot ang insakto ra ang ato ang gibuhat tungod kay nalimbungan kita sa ato ang tinguha. Okay? Matud pa ni Jesus, dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw sa tao, kundi ang mugula sa baba, kay ang mugula sa baba gikan kini sa sulod sa iyang kasing-kasing. O ang sulod sa kasing-kasing manggawas diha ang mga dautan nga mga tinguha. Okay? So naa diha ang deceitful thoughts, no, kana mga malimbungon nga panghuna-huna. Kana bitaw bisag nabasa nimo sa Biblia nga sayop, apan mayon lang gyapon ka nga sa imuhang tinguha nga tama lang gyapon, insakto lang gyapon. Okay? So deceive ka na sama sa amahan. Nga dong ikaw ang lookout sa palibot kung wala bay tawo. Okay? Kung wala bay tawo kay manguha kita. Okay? So kabalo jud amahan nga sayop jud ang pagpanguha. Okay? Kay kung masakpan siya, kabalo jud siya. Munang iyang ipalookout niya anak. Pero niyo ning anak nga pa, bisan tuog walay nakakita nato sa palibot, pero how about sa ibabaw? No? Na ay nagtan-aw ka nato. Muna nga bisag unsay atong gibuhat sa tago, walay na tawo nga nakakita niini, apan ang Dios nga nagtan-aw sa ibabaw
wala gyud malilong diha kaniya. Hebreanon 4:13 ug 14, kay walay butang nga matago sa Dios, ang tanang mga butang madayag diha kaniya. Okay? So hukman kita niya sumala sa atong mga tinago nga mga tinguha o mga laraw, mga plano nga dautan, bisan sulod sa atong huna-huna nakita sa Dios, sulod sa atong kasing-kasing nakita sa Ginoo. So ini motives nga dili makapaymuot sa Ginoo, no? Mao kini ang angay nato nga hinulsulan ug kwaon ipakuha sa atong kinabuhi, kay dili kini maayo sa iyang atubangan. Daghan kayo mga Kristohanon karon nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian nahimulag hinuon sila sa pagtuo. Okay? So tungod sa kadako sa ilang tinguha nga makaangkon aning mao nga butang, mas mauna nila ang maong butang kaysa Ginoo, di ba? So usa ka na ka dakong limbong sa tinguha silang kasing-kasing. Nahitabo na tungod kay wala na nila nakita kung unsay labing maayo, kung unsay gisultis pulong sa Ginoo, ug mas gisunod nila ang pag-rule sa ilang kasing-kasing. Muna nga we should be careful sa atong kasing-kasing. Dapat dili kini mairal, dili kini may masunod, kun dili ang pulong sa Ginoo may masunod, ug ang kabubuton sa Ginoo may masunod, ug dili ang atong kaugalingon nga pagbati. Okay, so di nila takutob. Salamat sa imuhang pamati, o kung doon na kayo nakatunan nga lesson sa ato ang sambingay, paki-comment lang sa ubos. O kita-kita ta sa sunod natong mga sambingay. Doon na tayo daghang sambingay dira sa ubos, doon na pa tayo daghang mga sambingay nga umaabot. And kung bago pa kani nga channel para updated ka sa mga sambingay ug uban pa mga videos, ayaw kalimot sa pag-subscribe and pag-click sa notification bell para ma-update ka. Glory to God, iyan tanong ng Himaya. Amen.